Kung ato gyung palawman ang atong pamalandong sa pagluwas nato, dili gyud sayon. Ang Ginoo nga gamhanan kaayo mitugot nga pakaulawan, bunogon, unya ilansang sa krus sa mga tao nga iyang gimahal. Lingia na imong tupad. Ingna ikay nakaingon nganong nalansang si Jesus. Ingna ba na ikaw guilty ka? Ingna. Kanang imong pagsigig pangasaba, kanang imong sigig yaw-yaw, sigig pamalikas, nang sige nimong sugal, siging inom, siging panglibak, siging dinumtanay, kanang imong kadao, kanang imong kagarbuhon, kahakog, kanang imong pagkamalaw-ayon, pagkabakakon, maunay naingnan nganong ang buutan mahigugmaon nga Ginoo namatay sa krus. Mao ni ang usa sa mga nindot kaayo nga pamalandungan, mga igsuon, kay kuan man ni Paschal Triduum, tulo ka adlaw nga pagbahin-bahin kung giunsa ni Kristo nga ang iyang kaugalingon mahimong pagkaon nga makaluwas nato, giunsa pagluto ang Eukaristiya. Gahapon gihulagway ang pag-alagad ni Hesus ngadto sa tanan, katong paghugas sa tiil. Karon humag-alagad, unsa naman say gibuhat ni Hesus para mahimo gyud siyang pagkaon, mahimo siyang pagkaon nga makaluwas? Nagantos og nagpakamatay, giihaw siya. Di man gyud pwede ang pagkaon nga dili nato patyon or dugmokon. Unya kon buhi sama ni Hesus nga buhi, ihawon gyud aron mahimong pagkaon. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna sugot kag ihawon? Sugot? Kamong mga asawa, sugot mog ihawon para kanon sa inyong bana? Ha? Mga bana, kinsa ninyo dinhi ang musugot ihawon aron kanon sa inyong asawa? Taas kamot. Naay usang ni isa. Lugluga dayon. Og giunsa man pag-ihaw si Jesus, og kung kita sad unsaon man sa ta pag-ihaw? Unsaon man? Kinahanglan dili ta mo reklamo sa mga pag-antos. Nya dili sad nato tagaag pag-antos ang atong isig katawo. Mao na karon dinhi sa atong nasod, naa man tay eleksyon, pilion to natong mga tawo nga dili reklamador sa pag-antos, og naa man aning atong mga nang-apply ron for eleksyon. Nya kana sang wa magbuhat og mga buhat nga makapaantos sa mga tao. Mao nay pag-ihaw. Kay kanang ihawon, ako nakaagim sa kuan pang-ihaw anang manok, ihaw anang naang baboy. Gapuson in tao na sila, no? Kuptan, di nakalihok. Nya pagason ding dugo hangtod mamatay. Ang nag-ihaw, adi gyud magantos, pero naay panahon magantos kadiyot, masikaras baboy, dako-dako ang baboy, pero tabangan sa kuan tumba di hangtod gyud nga ang baboy gyud nga ihawnon or baka or unsa diha mao gyud magantos, pero ang niihaw di gyud to magantos. Sige, lingiyay mong tupad ingna sugod karon. Sabat na ko ba? Ang di musabat mga Hudiyo. Sige na. Ingna sugod karon di na gyud tika paantoson. O, kana. Pasabot, kung naa na siya'y utang nimo, ayaw na paningil. Aron di magantos. Nya kung naa na siya'y sa pasaylua, ayaw sige hisgot. Ayaw na sige hisgot. Nya kung ang imong silingan galisod og agi kay imong gikural ang ila agianan, gamay na lang kayo, iguli ro nimo sa inyo, imo nang gub-on ang imong kural. Nya iatras nimo aron nga dako-dako na sila agianan. Aron di na magantos. Ana, okay na ninyo dili? Ah, mayo kay naay nitubag, hinay kayo. Mao na. Unya, nakita sa nato nga dinhi sa atong ebanghelyo dunay mga tao nga ni atiman ni Jesus sa iyang patayng lawas. Kinsa man ang mga tawhana ang naminaw ni Jesus, pero tago lang sila tungod kay nahadlok man sa mga isog, kadtong mga Hudiyo, mga pangulo sa mga pari o mga Hudiyo. Og sila mao'y ni atiman ni Jesus. Ang iyang lawas mura nalag lawas sa iro nga naligsan. Nagbitay sa krus, pero naay mga taong ni atiman. Kita mahimo sa tang liwat ni Jesus kung mo atiman ta sa mga lawas or sa mga katawhan nga murag gibiyaan sa pag-atiman. Daghan kay tarog mga kanini ang katawhan nga nagkinahanglan og pag-atiman. Dinhi sa atong parokya, ang atong paagi sa pag-atiman ani mga taong biniyaan, kaning atong kolekta, sunod kaning atong aning slat-slat, karong pista na to, mosunod aning sugod karong Lunes, mag-Triduum na ta, inig kahuybis, first day sa atong nobena, karong petsa 24, nya, nangandoy tang makahatag unta tag labing menos mga 3,000 ka 5 kilo rice ngadto sa atong category C o category D nga mga parishioners, kanang lisod yung kayo. Unsa may atong categorization ini? Category A, kadtong nindot og balay nya nindot og income. Category B, nindot og balay, dili kayo nindot og income. Category C, bati og balay nya naay regular income. Category D, bati kay balay, wa pa'y klarong income. Mao nay atong categorization. Lingiyay mong tupad. Ing naasa ka ana. Naasa man ka nabilong. Sa A, nindot og balay, nindot og income. B, nindot og balay, bati-batig income. Ang C, bati og balay, bati og income, pero naay income. Ang D, porting bati as balay, wa pa'y klarong income. Sa mga D nato dinhi, naay nang-apply nga magpatukod og balay, sobra mga 200, mga almost 300. Kay di na gid sila kapuyo silang balay. Ang atong nabuhat, naapas mga 135 ka mga balay ang atong natukod sukad ko nahimong pari dinhi. Daghan pa tukuronon nya. Sige mong palit og slot, basig makatukod-tukod gyud ta. So ayaw palabya ang atong Easter Sunday nga dili mo makapalit og slots. Unsa man, deal or no deal? Ah, maayo. Human ani karon mo venerate ta sa cross. Human aning atong Liturgy of the Word. Kada nato duol sa cross, i hatag ang imong commitment. Ginoo, muantos ko para nimo og para sa akong isig katawo. Mao nay isulti niya inigduol nimo diri. Ayaw pag-ingon, "Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, tagae ko grasya." Wa. Mas may pag magdaan na kadaan sa imong ihulog sa sibot o sa basket. Nya ighulog nimo, maingon din ka, "Ginoo, muantos na koron para nimo og para sa akong isig katawo. Tudloi ko." Haron inighumana aning atong selebrasyon dinhi, mo prosesyon ta didto, mura na tag nag Pilgrims of Hope. Mupanaw na ta padulong sa langit, kuyog sa nagpakamatay nga Ginoo, kuyog. Sa iyang inahan nga nagmasulubon, kuyog sa mga santos nga nakasunod sa pagantos o kamatayon sa atong Ginoo. Kana mo'y ato rong kuyugan ighumas prosesyon aron mabalik ta dinhi, duna na tay renewed commitment as Christians, as Catholics. Daghan kay karon ang nag tamay na sa Katolikong simbahan. Labi na gid namong mga pari. Kay sige lang kuno mig pahayahay sa among kaugalingon. Tinuod ba o dili? Kusga. Ay migulo-ulohi. Daghan sad ang nagtamay karon sa ato mga government officials kay labi na dinis Pilipinas, kay sige lang pahayahay sa ilang kinabuhi. Human sa eleksyon, sige lang pahayahay. Tinuod dili? Di na lang kumuusab og pangutana kay murag lae man. Daghan sad ang nagreklamo ro natong mga Pilipinos kay naa kuno na nato gyud ang pag-iyahay, kanya-kanyang sikap nya kusog kay manaot sa iyang kapwa Pilipino. Tinuod dili? Bisan kuno sa mga OFW, siging dinautay lang gyapon sila didto. Ang imo ra sang kapwa Pilipino mo'y muunay og daot nimo didto atong nasod nga naa mo nagtrabaho. Tinuod dili? Hunongo na ni nato. Mo na mo prosesyon na ta, magpakabana na ta, mukuyog na ta sa panaw kuyog ni Kristo.